Mga gwapong mga frontliner. Mga gwapong mga tikon. Tikon, alam niyo tikon? Salamat sir. Mga bolero, mga bolero. Mga bolero, mga bolero. De, joke lang, joke lang. Mga gwapo. I'm George Hammerstone. Kiki, joke lang. Martilyo ba to? O sabi na saya, George Hammerstone, Goryo, Martilyo ba to? Bisaya ko, irespeto ko. Bisaya ko, I'm proud na Bisaya ko. Dito na po kami. Yeah. Maraming pasalamat sa vlog. Uwi na po kami. Yeah, thank you, thank you. Amping. Dali na. Uwi na po kami sa probinsya. Te, dito na kami, te. Ha? Di, okay lang. Sige. Amping mo, te. Sige, sige. Nihilak mga lagi. Nihilak malay ka. Umayak na si kuya, oh. Diin kuya. Balik ka sa dayon? Balik ra ka. Oo. Sa dayon? Balik ra ka. Sorry, chef. Oo ba niya? Sige, dali yan. Wala pa na akong Facebook. Mahuli ako. Wala? May face mask ako. Ihatag ko. Face mask ko. Lagay ko. May face mask. Marami. Parang ano, Ha? para kang si ano. Sino? Si James Reid. Hindi. Ayaw ka. Ikaw, Gigi. Kung pinakita Andre na ya. Ivana. Tingnan mo, Ivana. Tapos ining maglaba, magwashing. Magpinailing, magkatahay. Kita totoy. Pinakita ang kilid. Ay. Sa basketball, si Fajardo ang #1. Sa tanan mo'y makalupig sa naagian. Pinakasikat, pinakadato si Pacman. Sige lang mo, gingon na mong dila kay gahe. Suya lang mo, amo a pinakagahe. Among braso ba, pinakagahe. Pero kasing-kasing na mo, humok di siya gahe. Bisaya ko, irespeto ko. Bisaya ko, I'm proud na Bisaya ko. Buutan ko. Few moments later. Kaya daghan pang kuti-kuti, mga gamit, makuhan. Kapila dyan, ipa-scan, balik na po. Upload, balik na po kay puro error. Sus, lang na bulitas. Simba ko.
naman na bulitas. Di ba tanggal ang bulitas sa CR? Pag tanggal, pag sunod, wala na, okay na. So, sa mga malarga, mag-airplane, delikado ang mga bulitas. Tanggalan din yung bulitas ha. Kaya delikado ng bulitas. Bawal na diri sa pag-usakay ng airplane. Bawal po ano. Kondom. Uy, dira kondom. Error post judge karagang kondom. Bitaw. Wala na nagong load, wait lang. 2,000 years later. Ano pa kami? Early. Ito na. Buwa pa lang, Ilusara. Tabangi. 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 Talongin na, tabangi. Ha? Over. 35 June. 35 June. 35. Welcome to Leyte Province. Ha? Matoyo pa eh. Na guys, land namin guys. Diyan namin sa Tacloban Airport. Hello, Tacloban na. Sige sir. Tacloban. Mga dari yung mga kuhan frontliner. Okay, guys, oron sa airport pa, wala yung masundo. Yung mga frontliner o mga butan. Mga frontliner o mga butan. Mga bait yung mga frontliner dito sa ano. Oh, may nag-log din ako yan. Ito mga frontliner oh. Bisaya ko yung ano, pangalan ko sa YouTube. Vlogger. Bisaya ko, pangalan. Oo. Ikaw yung mag-vlog ko. Ikaw na lang. Ikaw na lang. Hello, mga bait yung ano dito. Ikaw, baka yung mga joke kayo. Palabas yung mga joke nyo. Waray kayo lahat. Mga waray. Diri ako makasabot gamay. Ay, gamay ra. Buti lang yung masabtan. Pero damo yan yanaknan.
Ito, may ano na eh, airplane na rin oh, airplane. May kakarating na airplane oh. Lupad na, Ero, o plano. Ang Ero, o plano. Aeroplano. Ah, Ang hero na plano? ang Ero, o plano. Kung ano, mulakaw na. Okay lang. Nga mauli next week o next month. Welcome mo din nila oh. Kani makita na nila mga frontliner oh. Mga gwapo mga frontliner. Mga gwapo. Mga gwapo nga mga tikon. Tikon, alam niyo tikon? Mga bolero, mga bolero. Bolero, mga bolero. Bolero, mga bolero. De joke lang, joke lang. Lugupuhon. Mga gwapo. Hey, I'm George Hammerstone. A.K.A. Joe Black. O sabi na saya, George Hammerstone, Goryo, Martilyo, Bato. Taas ang pangalan no, Ilisura. Ano? Ang pinakagwapo sa province sa Plite. George Hammerstone, Goryo, Martilyo, Bato. Atay, kaulan na guys, patad. Kumuwan, baha dire. Huwag mauwan, baha. Pero diri parehas ang baha dito sa Manila, ambot diri sa liog. Ang baha diri, liog-liog lang diri. Liog-liog sa tiil. Liog sa tiil. Wala, nagkuha tao, mga taga-matalong rin ka nandiri. Taga-matalong. Matalo. Ayaw kay Dagan. Parang Dagan, kay Igaw. Sa Kesi. TV.